Parehas, ingana na basta tatakbo ka sa sigaw. Una tuwang probinsya, ilamagupong kita ang legacy, akong ipadala. Yes, all right. Hello. Good morning, Digo City, Davao del Sur, Southern Mindanao. Mayong buntag ka natong tanahan. And welcome to our program. Welcome sa Tulumanong, Ron Dakbayan. Dinigyapon sa tuwang paborito, pinagabag-o nga sibyahanan sa syudad sa Digos, ang 106.7 Radio Digosenyo. Hindi nyo yanong magsisibya sa radyo Mike Nakwa. Nakita iyang gigiyahan. Tawag kaninyo sa pagduyog ning atong programa nining adlaw nga Lunes. Inakaunang adlaw na sab simana, mga binating tigpaminaw, Sa probinsya mga tol, mga kahugpong, mga kagas-gears, atong mga kahigalaan out there. Maayong buntag ka naton tanan, and once again, happy Monday. 26 na mga bay sa bulan sa Setyembre, ining kasamtangan tuig 2022. Praise the Lord. At pasalamatan ng Diyos sa mga panalangin gibubo kanato gikan sa kaytas-an, laras ta nga gibubuan og mga panalangin. Alright? Thank you, Lord. Praise the Lord. Labinag kining adlaw nakamata na pod na, no? Meaning to say, doon na pa'y mga purpose ang Diyos nga rin ka naton tanan, mga binating tigpaminaw. Oras na to, alas 8:17 na sa buntag. Once again, kininyo ang bata-bata, Mike Nakwa. Musta mo tanan? Akong timbayaon, mga igalaw, way pabor-pabor ang ako ang utol na kuni sa classmate na kuni sa una. Ha? Si Tol Ariel de la Piña. Basta-basta ning akong classmate na malupit, oh. Sa mga wala lang magka-sweeto, no, ni oy, si Sir Fernando Canoy, may buntag ni mo, sir. O kang Jose Lopez, o ang taga ETLC, Nax Renehani Nakwa Gornes, may buntag ni mo din na, ma'am. Happy morning, God bless us all. And to Rodel Cabonilas. Ayan, mga viewers na to. Bago na ko, iwason tong pagpailan ako sa kuwang classmate na si Tol Ariel de la Piña. Ang amo ang text line usa dinhi sa ato ang sibyahanan sa 106.7 Radio Digosenyo. Alang sa mga naminaw radio karon, magpadangat, magpa-shoutout, pabuhagay sila mga mensahe. Pwede na sa ato ang text line na 0970-613-6280. That's 0970-613-6280. That's our text line sa ato ang sibyahanan. Si Ariel de la Piña, mga bay, classmate na ko ni. High school ba to, Metol? O elementarya? College? College, no? College? Sa kolehiyo? Si Ariel, mga bay, mauni kusog kayo manglibre sa una. Grabe, kusuga manglibre. Muna nga ang iyahang blessings gikan sa kitasan, dili gyud masiruhan kay manggihatagon man. Mamana basta manggihatagon gani kay blessings gikan maghihapon na sa kitasan, di ba? Ang atong mga blessings, katong mga nadawat, gikan na sa kitasan. So pag i-share na to na, labi na sa katong mga poorest of the poor, alright, na to nga mga kaigsuonan, dili gyud ka masiruhan og blessings gikan sa Ginoo. Amen? Mot kay gina-share man nimo. Ha? Say gani makabantay mo na dili man gani na masiruhan ng mga dalo. Kaya
mga dalo, mga kuripot, na mga nagpungasi ng mga blessings o mga pagpapala, nya di yun manghatag, imagani masiruhan. Sana lang kahaning mga mo-share sa ato ang blessings. Muna si Tol Ariel de la Piña. Nasa Manila karon. Nasa Manila ka na ngayon, Tol. Ingat ka dyan palagi kasama ng kasama ng ating maikapal sa iyong pag anong tawag nito? Pag sa palaran. Mauna na siya. Ha? Thank you, Tol daw. Thank you, Tol. Okay, isa pa yan. Oy, to Ma'am Flor de Liza Gallego. Maing buntag, our mental health advocate, the Ma'am Flor de Liza. Rondag Bayan ang kinakusgan. Kinakusgan daw. Hi, Ma'am. Morning. Brian Brocoy. Maing buntag ni mo din nabay. Brad, Pre. And to Pastor Dandel, may buntag mo din na Pastor Dandel. Good morning, Mike. May buntag mo Pastor sa JCBL. Good morning. Makoy, good morning. Ito Dara, Jane, may buntag ni mo Dar. Good morning. Diha sa Barangay Sunados. Good morning. To and of course to Kapitan Kahayag Alan Espuerta, sa mga kagawad sa Barangay Sunados, mga functionaries, good morning, good morning. And, condolence di ay sa pamilya Dano. Masabayan ako unya si Ma'am Jocelyn Dano, ang anak sa namatay. No? Si Dano, si Tinta Kapin ng edad. Giatake, no? Diya sa may, ang ilahan na sa may San Antonio Village. Alright? So makaduol ta sa city government para makakuha ta og burial assistance na intended yun na. Mato pa ni Mayor kung may mga may isuon na to nga yun na to kapungan na ang atong kinabuhi nga hinulaman bawion na sa Creator o sa ato ang buhi nga Dios, no? Kay hinulaman naman lagi kini atong kinabuhi. Sumusugot na og sa dili kita tanan padulong ta dinha. So sa mauna lang, no, nya si tatay si Tinta Kapin na pod ang edad. Alright? Inang gayda ko to si Ma'am Jocelyn na gikuha na gyud na siya, ma'am, no, kay ang uban diyan bata pa kayo gikuha na. So dili na base sa edad kung kanus ata kwaon. Di na mo ingon niya, hala 40 na ko. Ala, 50 na ko, hapit na yun ko. Dili na ingon anak. Kaya wala yun na kahibalo. Naganit mga bagong anak, patay dayon. Kuha na dayon. Okay? O, para na ako nagi butang ang Ginoo ra gyud na sayod. Bisag usaon na tugtuon. No, malibog gihapon ta. Dili gyud tanan matuki na to. Dili gyud tanan masabta na to. Nagyud po'y butang libog yung tawag ang Ginoo ra gyud makatupag na nasayod na. So mo nay ato ang asikasuhon after ato ang programa. Siguro mag-replay na lang ko dito sa Pikasibiyahanan sa Charm Radio kay para ma-assist nato si Ma'am Jocelyn Dano. Okay? O once again sa Dano family, sa mga kabanay kaliwat, condolence sa inyong tibuok pamilya. O ako pong itimbaya, no, mga binating tigpaminaw. Ang Ika-Nax Digos Taytay RTW by Ika-Nax Online Shop. Doon ay programang pantawid gutom niya gihimo. So ako laning i-anunsyo, agi po announcement na dili tanan yun matagaan. No, mo ni problema lagi usahay, no, kung ang uban mas daghan ang wala natagaan kaysa natagaan, hinaot pa nga makasabot. Kaya og dili makasabot ay lisod na kayo na, no? Imbis niya ang imuhang katuyuan nga makapalipay ka og katong mga kaigsuonan nato nga nagkinahanglan ba nga malipay nagtagaan nimo kanang
ginagmay ra god, dili man ni dako ning ato, di man ni dako ning ato ang negosyo, gamay ra man kay taon ni. Gani pag sugod-sugod ani magitabangan ko ni classmate nako Ariel de la Piña ani. Ining online shop nato. So, natay mga makuha nga blessings ginagmay, natay nagapamaligya tang atong mga di na gani nato magamit yung mga t-shirt, pantalon, mga gamit ya dili na magamit, no? Mga brief, no? Pante na nga buslot na. Bitaw, mga t-shirt ana, man ginabaligya na to nga di na maigo na to kay ang ato ang pagburot di na mapod ni mapugnan pod. So gibaligya na to sa parato kaayo nga kantidad. Na pin mga namalit sumoto to ang gidungag sa to ang gipamalit na to mga bugas, dilata, noodles, bulad, kape, gatas mo na to magipamalit. Okay, may ugihan po gani akong partner po si Mohika Jean Nakwa. Diba? Ugihan kaayo. O dahil mga nag-chat, ginapili gito niya tong mga nanginahanglan yun. Ma'am, wala yung ko'y bana. Sir, wala ko'y asawa. Mone, mga single ma'am ko. Anak. Nagsakit akong anak. Anak, kailangan kay namo na. Amo ginagi-deliver. Yato ginamo na kay gamay ra gani na niya pakuha pa nato. Wala na nato nagipakuha sa Ikanax online shop. Hindi ato yung gigahinan. Gi-deliver gyud nato. No, ginagmay lang. So katuyuan ani simple lang para siguro maka-encourage ta sa uban. Nya nang hinubra ang mga blessings nga pwede di ay makatabang ta. Nasulayin ninyo na amoy mapalipay. Timan kung naamoy mapalipay, malipay ka anak, tungod kay malipay ang Dios sa imong gibuhat. Ron Dakbayan. Mamuntos na to sa langit. Mamuntos na ta, di ba? Kung gihimo nato ni dili kay para nga sa atong kagalingon, kundi para sa atuang buhi nga Dios nga mahimuot siya sa atong gihimo. May purpose na to, buhi-buhi ta dinhi, kalibutan sa atong kinabuhi nga sumusugot sa dili hinulaman naman gyud nato ni. Mawagtang ra gyapon ta ni kalibutan ni. So imuon nato ang makapaymot sa Dios, manghatag, mutabang, manghatag. Ron Dakbayan. Ayun ang puros pagpakasala. Bitaw kining pagpakasala, makasala kita kay tao raman ta. Pero ayaw po nang halos sa usa ka bulan puros po pagpakasala ato buhaton. Di ba? Muhimo ta og tarong, makatarunganon, makapahimot sa Dios, makapalipay sa tuang isikingon ug makatabang ta sa katong mga less fortunate na to nga mga kaigsuonan. Okay? So long live Ikanax online shop. Malipay ta magtan-aw sa mga nagpasalamat, no? Malipay ta. Alright. Ron Dakbayan. Good morning, Kang. Kini si Jara Jane Mamalias. Lisod yun daw sila. Willing to mo kuan si Ma'am Flor Deliza Gallego sa imuha, Ma'am Mamalias na nagchat me nga siya nga Mike imuha ang kuan sa tingon ni Ma'am ingnan man ako gi-reply man ako to imuha lang ang bugas Ma'am akong kanon ay imusudan akong kanon dili iya daw bugas siguro to. Magsabot na lang miyane para makatunol miyane bisig ginagmay lang kang Mamalias kay pait yun po. Na lang, no? Kasi din mga konsihal, pwede po mo makaduol sa mga konsihal kay kana na mga gatubod na mga bugas ana nila din ha, no? Naman na sa budget. Kini ato ang budget na to, ato man tani pero ipalit na to para sa uban. Pero mo nang ginagmay lang,
tinabangay lang God para aghat po na to, ma-encourage po na to ang uban niya, pwede day sila makatabang sa gamay nga butang, dako na kay na sa uban ng inhanglan. Ang lisod yun, kanang namang yung mga ultimo bugas, maglisod kag palit. Nagyod na, kung makahatag ka na, dako na kay nagtabang, bisag gamay ra kay na para sa imuha. Okay? May buntag kang kuan, Dilmer Carillo, may buntag ni mo din na iya, o kang Emmanuel Fundivilla. Good morning, Digo City. May buntag ni mo din na Emmanuel o kang Cheryl Kayog. Morning, watching from Hong Kong. O, di ba? Abot nag Hong Kong ning mga viewers na to karon. Kang Bert Euro sa Kaparukapa, may buntag sa inyo na long live KRK. Good morning, Mike. Congrats ko sa kuha mga participate sa International River Cleanup 2022, last September 24. Ikan sa alas 5:07 sa buntag silang ng hinlo diha sa Zone 1. Led by Allen Christie Melendres. Ayan, may buntag kanimo diha, Ma'am Melendres. Also, ang KRK Seabird. Maayong buntag sa inyo ang tanan. Yan, i-join sa maong aktibidades. Nagpasalamat ang inyong President, si Bert Euro. Atod lang nako ang bugas unya sa ihatod na niya sa ikanak. Sige Ma'am Flor, kay para mahatod lang po nato na kang pwede ra po niya kuhaon na lang niya dito sa Ikanax online shop ang ihatag ni Ma'am Flor nga bugas para sa imuha mamalyas. Okay? Salamat kaya na, Ma'am Flor. Ron Dakbayan. Geraldine, may buntag di mo din na. Geraldine, Dodge Ayop, may buntag Dodge. O kang pare Milchor Aklan. O kang Mads Grace Aklan. Mayong buntag kang Sir Awing Dublidos, may buntag di mo din na, Sir Wing. And kang Suzanne Yap, may buntag sa imo din na. Kang JM Humawan, Gorgonyo, shoutout Mayor Joseph Cagas, daghang kay salamat sa always pagtabang sa katawhan gikan ni JM Humawan, Gorgonyo. O kang Engineer Jove Leonardo, may buntag ni mo din na, Ohayo gozaimasu, kaugpong bro Mike, ATM, attending Monday Convocation Program at the City Gym. Ayan, good morning sa inyo din na Engineer. And to Ma'am Lyle Raot, may buntag sa mo din na kang Shane Penarejo. Okay? Panay, good morning to Aisel Abe, kang Elisel Gabaya, Cantor Malyo. Yan, may buntag Mike, may buntag po Ma'am Rosel Maghanoy, good morning. Janice Abulag, kang Jefferson, ang muni kababata na kong tiguang nagnaong, no? Si Jefferson na nasa Brunei ngayon at siya ay tumatanaw, diba? Si Jefferson ngayon ay tumatanaw sa ating Facebook Live. Ma'am Ateriza Villanueva Davao, good morning. And to Loki. Yan. Shout out daw. Kang matod pa ni Jefferson Mencias. Mencias may apelido. Ano mo ni mga crush ng campus or sa room lang crush ato son? O sa entire campus yun? Campus yun to, no? Campus yun mo ni may magod mo gitara, may mo gitara niya nindot og barog bataa niya, taloy-toy kay ilong, hamis kay naong niya, ang buhok murag sa milbi. Muna nga gukdonon bataa, gukdonon Jefferson or Ferson Mencias. Liwat ni siyang magulang, si inan, mga malupit na mga, kumbaga sa Galiardison ay mo ni mga
tisoy ba, mga tisoy, mga word na mga tisoy, mana sila Ferson, mana si Inan, mana yung mga tisoy, ha? Sa Galyarde. O crush po din siya sa Galyarde. Ano yung mga gwapo sa Galyarde sa una. Ha? No comment na lang daw siya daw. Ayun na lang yun. Anak man ng mga humble, muhilom naman na pag once daigon manggod nimo, ang tinuod manggod niya humble, di na lang yun na siya mo comment. Di ba? O ni Jobain Indana Jr. Mayong buntag sa mga din na. Of course, i-greet lang po na ako. No, sila Bingbing, sila Hingspi naman noon, sila Nojin, no? Nojin, Pakira, Sayha, no? Si Sayha, si Tibo, Xavier, si Xavier, mga tropa na muna. Ulyong, isa pa to'y tropa na to, no? May buntag ka perling hika, gagawad, may buntag sa mo din na. Okay? Dirita sa isgutanan, mga binating tigpaminodunay, sugyot si Mayor Joseph Cagas, aning ato ang isyu, pagyapon ni mahumaning isyu sa kuan, kay nagkadaghan ang reklamo. Nabito to'y naabot niya gireklamo dito kang happy na to sa TMC. Sir Kapuyan, may buntag sa mga sir sa itong mga enforcer sa TMC. Good morning. Naigipadangat ito, dakpan. Katong kang MJ bitaw, diluaw. Itong na, taga-kadak na siya. Under sa kadak. Iyahang gitudloan ang iyahang mga anak ba. Pag naagani, pidikab gani, nga mahal kay maningil o pritihan, kuhaan ninyo ang body number. Di gikuha sa mga bata in town ang body number kay pila to ipriti dapat 30 ba to niya ang gipangayo sa pedicab driver 50. Wala na gyud in town nisabot sa sitwasyon, bata ang nanakay. Estudyante sa una katong bata batano eskwela tas Ramon Magsaysay Central Elementary School. Kung ipahatod tang mama sa una, sa kay Miga Pedicab, gamay rin yung kay Priti sa una. Dili yun na pwede ang mga pedicabber so na kay musabot ba nga bata ni sakay. May na pag ganitong mama na to sa una, ilugar lang dong ha. Ambot ingon anak pud bagi hapon ta karon murag mahadlok mo gutarong panahon na sa una pasagdan na may gagmay kay mi mo ana sa mama sa praise good la sa ko mama no. Si Tisay, Tisi, ana daw nga, ilugar lang dong sa kay pedicab. Kami ra ito na, walay parent na mukuyog sa mo ang hatod Mrs. Kwilahan. O, tugunan na ng pedicabber nga, ilugar lang dong, ana. Wala na sa una ng kuhaan ng body number, tanawon ng body number. Wala, mo yung ilugar lang. O, di ilugar po mi sa mga pedicabber tong una. Pero karon Pereira de los Buenos lang gihapon no, daghan magyapon ng mga tarong. Karon sama atong post ni Ma'am MJ. Inay 30, 50 ang gipangayo ito sa mga bata. Estudyante, elementarya. Di gikuha sa mga bata ang body number. Sumbong sa mama. Give report dito sa TMC. Gi-intercept, gi-imbitahan, kaihi. Kabayad yuro tong 500. Di alkansi na kay ka, no? Na naginot ka sa 20, kaya na 30 na iplite yung sa mga bata, gipugos yun imong 50. Kabayad og 500, piray imong alkansi. Piray logi ni mo. Naulawan pang body number ni mo. Dili man tanan no, pero ngano mangyugong dili man mo sabot, ilabi na mga bata ang pasahero. Mo parehas ato sa ni Uncle Uncle Fernando ba? Papa ni Ferson Mencias ba no, Priesgot lapod. Ato kay
Bisa pag di ka paplitihon ato. Ito magpaplite, labi na ka ng kaila, labi nagsilingan. Asa to magpaplite mo gani nga di ko. Di na lang yung kumusakay ito papa ni Muson. Praise God lang ni Uncle kay. Di ko paplitihon niya. Maulaw biya ko na malibre ko no. Maulaw biya ko na malibre ta. Labi na gwapa. Si Uncle pa mo ba mo plite. Si Uncle pa mo plite. Praise God lang taon ni Uncle. Anak na, no? O gwapa, si Uncle mo plite, anak. Tagaan pagkambyo, bisag wa ni plite. O gwapa. Anyways, dili yun angay ngayon, anak, no? Kay ang order ni Mayor kang Hepe Kapuyan, pag once na ay mo report, makuha lang ang body number, ipatawag dayon para malimpyuhan ang mga ingon anak nga reklamo. Matod pa ni Mayor, sabot-sabot lang lagi ni. Excuse me. Excuse me again. Diyos napatay kape diri Diyos. Ay, wala mo dito. Ako rin mo na isa diri di ay. Ako rin mo isa diri. Magtimpla sa akong kape guys. Ha? Pamahaw ba? Ma'am Pilar Iscardia, may buntag ni mo din na Ma'am Pilar og ni Sir Lalang Egos. Anha niya ko dira sir dalon ako to si Ma'am Jocelyn Dano kay ngayo mi og kuan burial assistance. Salamat kayo. Okay. Yan lang ko mga pi, kay lisod na kayo. Dali ra kayong oras. Ang sugyot lagi ni Mayor ani pareha tong case nga gipatawag karon nga akong gisgutan nga inay 30 ang iplitis mga bata, duha ka buk bata 50 gipangayo. Estudyante elementary. Grabe naman. Okay. Kato siya sayop gyud sa driver para nako mayroon yun itong gipabayad to para sunod, dili na yun mo maghimog yung anak nga pag overcharging ba o niya pagpahimulos. Nagtuo mo mga bata, inatudloan ng mga bata ron na tanawa ninyo ang body number. Okay, ug plitihan dyan mo anak og mahal. Ang order ni Mayor, multa yun mo. Pero naisugyod si Mayor. Sinabtanay lang yun. Pariha ato, bata man to. Kailangan dili yun ni mo to pwede sabton. Nga 30 lang imuhang pangayoon. O dawato ni mo ang 30. Nga gibayad. Nga gani, tama na ng 30. Imo pag yung 50. Mo ganing overcharging. Gipasubraan pag yun ni mo. Yang 50, sakto naman di naman kamalkan siya to. Una, mga estudyante man to. Ato ning gisgutan kay daghan pa na sila din hapon. Nga ingon anak. Pero daghan ang tarong, ginabalik-balik yun na to na. No? Abi pa lang. Mangtas na lang yun kay tanan, mga driver sa Digos, dili. Yung mayray mangtas, mas daghan ang tarong. Okay. Sabton to siya, ingato nga sitwasyon. 30 ra gid to. Ingon ni Mayor, kung tubig-tubigan ang mga commuters, pwede ra man pud mo muhatag og sobra. Kamo nay mag-over sa inyo, ubira na ninyo ba? So, pasubraan na ninyo ang inyong pamasahe. Labi na kabalo ka nga layo-layo na biya ni Jutay. Ako lang ra ba isa? Pasubraan ko na lang ni, kung ibutang na to ang nasa taripa, 12, unya ako rabaya isa, i-15 o i-20 ko na lang ni. Total, may blessings man ko. Sige, i-20 ko na lang ni paghatag. Uy, dako-dako raba ko. Ano ba? Dako raba kong tao, kusog ko mukaon og gasolina, no? I-20 na ko ni. Anak, musabot lang punta. Napoy ingon anak nga mga commuters. Ako isa na ko din na.
Isa na ko din na. Pliti ko. Tama ra ni Brad. Tama ni sir, napikambyo. Diyan na. Okay na siya. Diyan na. Isa ko ana no sa mga kuan. Mga commuters ngayon na. Pero nalapoy uban pod kini bitong manghakot bitaw og mga deliver og mga kahoy. Ang uban pod grabe po kay mga ayo. Kana bitaw mag-order kag kahoy, siminto, ana, isakay nimo pedicab. Ang ubang kauban niya, no, katupay nung mga tigulang na, itong mga tatay na ba nga mga nabidikab lang gihapon. Kato hinoon sila'y maningil nga mo na, ikaw lang good, sir. Nyagi mo nyo, ikaw ang saman. Halimbawa, 100, okay ni mo. Moana, pas tatay, okay ra sa imo, 100, okay ra kayo. Kaya kauban ni mo katong mga batanon, kauban ni mo dito, pangayuan kag 200. Kini na hino mo yung mga batanon, yung mga kusgan pagkaayo, no? Dili man tanan, pero kasagaran, based sa akong experience, mao pag yun hinoon to yung mga bungoton. Pero katong mga tatay, sakto ra kayo maningil, sakto ra kayo mangayo og kuan. Mayon pag okay ra Daghan ana imong dala, ikaw pa mo diskarga, ikaw pa mo kuan. So mga kahoy, luoy kayo. Pero katong mga batanon, sos. Ron Dakbayan. So sabot-sabot lang gyud, matod pa ni Mayor, no? Sabot-sabot lang gyud ta. Pero katong mga mga maldito kaayo maningil, na sa kamot ni Sir Tiding Kapuyan. Ron Dakbayan. Basta kamo nga mga maldito, makapuyan lagi na sa inyo si Sir Tiding Kapuyan lagi. Piting luoyan ninyo ba? Dako na rabagi ng 500. 500 may bayad ang citation. Kanang depende sa imo. 500 ang siguro kanang overcharging 500 na no. Na naginot kag G's, na naginot kag 20 ang imuhang patong. Pabayrong kag 500. Ilas big mo. Alas 8:47 na sa buntag. Dinigyapon sa tuwang pagpanaguban-uban sa tuwang tulumanon, inyong tulumanon, Ron Dakbayan. Ron Dakbayan. Mike Nakwa gyapon mga bay, mga tol. Iyang panerbisyo. Kumbati ta padayon ta mga igalan, napatay oras. Atong makita sa atong palibot. Covered court, aron di na mainita. Alma Better, good morning Mike, long time no view. Nimo. Checks Salamat kaayo nimo diha Alma Better and to Rosita Blanco, Jovelyn Landero, and once again good morning to Perling Hika. Tado, tourist destination, di palang mo ipagkusgan. Okay, so klaro kaayo ang hangyo ni Mayor or sugyot or suggestion, mensahe sa tuang amahan syudad sa Digos, Mayor Joseph Cagas, og mausab ni nadabati ninyo ang programa ganina nila ni Joshua Zamora sa CIO nga ilahang na-interview si Vice Mayor Johari Banya. Okay? So, maura na ang sugyot sa tuang amahan sa Siyudad sa Digos ug sa ikaduhang amahan, Mayor Joseph Cagas and Vice Mayor Atty. Johari Banya, sinabtanay lang gyud ta. Nabtanay lang. Onya agong pagtimbaya mga binating tigpaminaw sa tuang mga konsehales, of course sa tuang number 1 City Councilor Honorable Liza Maravillas Cagas. May buntag sa imo din na Ma'am Liz. Sa tanan-tanan, good morning sa inyo ang tanan. Salamat sa inyong walay puas ang pagpangalagad sa mga Digusenyos o pagpanindot sa tuwang syudad. Ako pong isgutan ang basura. Ako po pasalamatan si
supervisor, si Kuya Kubato, Neil man na siya, Kubato. Maayong buntag sa imo dinaya, Kuya Bao. Kay usa ka text lang, usa lang yung ka text na to mga igala, paspas kayo. Malihog daw diri dapita, ay ang basura, naa sila'y basura daghan. Kining ato ang mga basurero, o manilang ganahan, basura, no? Di lagi dayon ng kuliktahon. Manguliktag basura. Hi to Ma'am May Peso, Gutatsu Peso. Our beautiful treasurer diya sa Barangay Zone 2, Ma'am May Base. Morning to Sir Jopet. Good morning sa inyo din na kang sayahang pamilya, sayang guwapa. Pilon lang po na akong timbaya, ha? Imuhang maanyag na sista, nurse diha sa DSPH. Good morning. So, Berlita Ramos Kayanong, Mike Nakwa, morning. May butag ni mo din natin, Berlita, Edo Cristi, Lanyohan, og sa guwapa na mo nga taga-barangay, ang guwa ni Atimatoy. Umangkong ka ni Atimatoy, Ma'am Loisa Loren Mesa. Mali ulit ko. Ang gwapa na mo taga-barangay Loisa Loren Mesa. Good morning, Mike. Pakigreet ko diri sa mga taga-provincial hospital, mga trabahante, may buntag, DSPH. Dr. Jaime Razo, may buntag sa tanang mga nurses, doctors, staff sa DSPH, ang pagpalambo sa tuwang ospital mga igala, of course, ang kanunay na pagpasalamat kay gisugdan yun sa tuwang forever and late Governor Douglas Dodo Cagas. Gipadayon ang pagpanindot sa tuwang provincial hospital, the former governor, karon ato SAPG, Mark Cagas, ug karon padayong gipanindot sa tuang First Lady Governor, Yvonne Ronia Cagas. Morning sa inyo ang tanan din na, and sa mga pasyente, of course. Okay, mahunay hospital sa mga kabus. Inhi sa to ang pinalanggang lalawigan. Niya ako na lang pong dalikyatan, ha? Ang Davao del Sur, 232 tanga barangay. Daghan kaayog. Ibutang na to, daghan ang pobre na to nga mga kaigsuonan. Nya og magsakit, mangita gyud tag ospital nga di ta madak-an kay wa man tay dako. So sa kadaghan, sa kadako sa Davao del Sur, diha gyud na hanok tanan. Mao na ako nang gisulti kay og panalitan kasagaran manggod walay bakante ana ang isyu. Balibaran kay walay bakante. Natural gyud na siya. Dili man puna bakak kay bisan pag mo adto ka sa sulod ang ward puno na jud. Lain man pud kaayo niya, pila ra pud ang doktor. Example, ha, kani ako lang ni na mga isyu nga wala na atiman kay wala wala na anak na nakapanganak dito kay balibaran lagi. Naay mga panghitabo, halimbawa tulo ka buok doktor sa kadaghag buntis, ambot lang mga pitipong daghanag buntis rong panahon. Nagdungan og panganak ang tulo. Nya tulo ray doktor. Nya karon naapay nangabot nya mga nakay na pod. Unsaon man na sa doktor majikon? Ako, halimbawa ako, doktor ko. Mupay pagsugod na ko og hiwa. O niya na ay naabot. Usaon man ako to. Usaon man ako ni. Usara man akong lawas. O niya ang duha pod ka mga kauban pa na tong doktor na apoy gipa anak.
So lisod siya, mo nang nay mga ingon ana. Ang punto din mga bay, dili lang punta dayon mo post. Dila po dayon magbagulbol. Pwede mo reklamo kung di na gyud makaya dito sa opisina. Reklamo mo sa opisina. Pwede po mo reklamo dito sa Office of the Governor. Pag i-post mo gud dayon nato, lisod kayo. Okay? Ana lang yun na kay sa kadaghan yun sa pasyente. Anyways, DSPH mga sukintig paminaw, maayo man ang dagan. Yani karon daghan na kayo mga pasilidades. Indot na ang building, no? Kita man nato na sa social media. Okay, wa na ko igong oras mga bay, wa na oras. Morning to Jocelyn Baggy, good morning, good morning. Susan Yap, morning. Evangeline Enon, may buntag Mike Nagwa. Ito mamay, salamat sa kanunay pagtimbaya, sir. Og sa pag-abi-abi, kanunay, BFF na kita ni ba? Of course, tinud-anay maning ato ang kuan, no? Tinuod man ta nga tao, ma'am, no, sama nimo. Muna nga i-treasure nato ning mga tinuod niya tao. Mora ni bahandik niya na ata. O gina-treasure ta ka, ma'am, ang atong mga karonda nato, gina-treasure nato. No? Daghang salamat sa inyo pagpaminaw. Sa ngalan ka Cebu Per Santo si Biyahanan, ang bro Wari Fernandez, Joshua, sa atong mga leaders sa atong lalawigan sa Davao del Sur, sa atong syudad sa Digos. Kini yung bata-bata sa kanginan, Mike Nakwa, kini ang Rondag Bayan, maayo buntag ka natong tanan. Walay kaparehas, ingana na basta tatagtulog ka. Shout out JC Rockman Kayog, may buntag, bye-bye. Bye.